Nantalin itong istaling. Nantalin itong kamuti. Good morning, guys! Kamusta mong tanon? Dahil nagkalikot kaming baji. Good morning, Kimiyat! Managligos Kimiyat, guys. Fresh na gitang pamati. Ay, bali mo gipanagpi na. Nagpikag lamok. Sama na. Nadi ang bigas mulipad. Delikado. Oh. Alright, managligos Bibi Kimiyat, guys. Tanawa na cellphone dito na. Talikod. Sige. Tanaw ko sa imong cellphone. Siksiha ka mga Bibi Kimiyat, guys, oh. Fresh ko na gisang pamati. Namadzo na yung pamati. Lipay ka naligog sa duno. Graan sin. Anhera ka dani ka maglaba ko, ha? Kato ganing unggoy na. Abisa na cellphone na nakin. Siksiha. Sayo sabi. Tok. Wala day. TikTok sa ko na dyan, guys. Hi. Ang anak ko heart, guys. Kumana ko sa heart, guys. Isos! Parang kagaraan, guys. Anira ka. Maglaba ko, ha. Okay? Love you. Humot na kazo, guys. Agahong Bibi Kimiyat. Maglaba ko, ha. Maglabas ako, guys, kay Arong mahurot ring hang labzanan. Naglabahan na nagas mga puti na laman. Nalaba ko sa mga puti, dapat mga dikulor. Kanaha mga puti na inipon sa mga kuyas. Yan dapat gamay na laman yung labahan, guys. Tiwasan na laman nila. Mazugani kaning bekad ag initron. Bekad ag initrong adlaw, guys. Mazug panahon. Tukas ubang lugar na Ginoo ko, mazulaman taon ag bagbog. Din taon mo igos Pilipinas at oras kawanangan mahilis. Guys, no. Nanambak na pagsagbat kaya sa giuwan. Tawagan mo ko basa ng tambak kag problema kay way buwak. Di man ka ni mamuwak, guys. Di man ka ni mamunga ning kuana pa. Ha, nana? Kumbatikin. Tapos kay kin ang tabang ni papa. Ila manggi hiluag mga punuan dari sa mga tanom. Ya, tambak na rabag taong. Ya, guys. Isa kapuno man siya ni duha. Halag usagi. Aw nga naman. Duha ra ba na kapuno na buhi. Nabukag ang mga ganas na rin, guys. Kaso way unod. Mo nagharugan? Bati! Nabi ko kin ka. Very good jud. Diyan itabangas Papa Gabriel. Parang lamian na sa mga batong. Ya, harugan ng Papa Gabriel. Harugan. Huktan na rin ay. Ano yung ba, guys, na? Hugtag istro. Butang slabat. Nice na. Uy, ano mo ka, Chan? Chan, manara ka, ha? Nahinay ra, hinahinay. Ano, kamangan kaya po na da nagkubasa. Kamangan kaya po na nagkubasa. Ay! Gulinberry. Lah. Lag saninan, abhak. Grabe na, abhak nag-t-shirt, oh. Dahil iga dyan yung lakis baji, guys. Saglaki, arang kakaso mga saninag ipok, mga abhak man. A few moments later. Damay nanay, guys. Ngapit mi karizo. Kaw. Kaya may gihatod. Tapos ibabaw. Nanay. Kalakaw. Information. Ipangazuan man mi. Sa Pantawid. Update man. Kaya hizawa pa na masakay. Kaya pa man miskwila. Minta tay. Hawid ka di kasi sasakay. Aling gamay. Inday. Karong sunod. Sa sunod, agarong ila, 0 na. 0 to 1. Makuan na. Alam mo.
Na guys, grabing pugihan na guys. Te ali oh. Hala te. exercise ni. Exercise ini kamu buntag na. Kagamay bas kuan sa bilbilan. Dati ha. Sama dah. Kuya remix. Aw. Alar naghanap kamuting nanay, di ana. Gatang mo kung gihapon ka Uy. muti. Para lami ang kamuti guys ya guys. Aluy. Lalami rin kay yelo ka Jur ya. Hanapod. Napiyote ko ini. Ya guys. Nganta kamuti. Ito na guys, nahatid na na kuan nay. Gipagajuan man mig update guys sa Pantawid kuwas mga bata. To ang manggi hatid ganiha wala man ko ka video dadto. Harap tong gibilin na to sang kaila kay ag parent leader na mga diha. To nang aligo kunog dagat. Diretso mi dari las nanay. Ito ara man datos unahan vice parent leader. Hapit mi dari sila mother. Sige na day. Ya. Hari mi mamahaw ilas nanay. Hari mi mamahaw ilas nanay guys. Hapit mi dari. Paano naman na isang kuan? Paano naman na kuan ganina? Kuba man dai. Namos na pipira ko no doon. Dari arang kare mo yung ay. Kumuti. Nate ko ini. Sana niya. Bawal. Bitkin natin ko yun eh. Paglingkulong. Ay paglingkulong na rin. Barang ko. Amo ni kuan ay mo ni Himalayan. Sige na. Wala yan. Himalayan salt. Umor. Kaklitin mo ito Carlana. Katong kuan tapaw. Nakatambo. Bayo nga ito, ko ito. Ako Karlan. Ako Karlan rin guys. Kubunon ba naman? Ako nang ginawa ni Ani. Nantangaan. Putro kay gahi. Kubunon pa to. Kita jud pag kuan ay kamuti. Kalibang. Kamuti. Nami ilibang. Nami ilibang guys yan. Nagate mag-ali na po kamuti ka ng pinja daw kabuo. Des gabalit bawal pinja. Yatang gabo na sa kapinja ni. Di pwede. Nay. Ade pwede? Pwede man. Jalong kay Makabugat ng Lagi. Di pwede na. Hindi magadaganan. Sabi de. Sige ganing kapsuman. Paganing kay kuan. Kunan. Anad. Do pa gani aw mutulo pa gani karong kuan. Juntin. Nilisod pagkasig mag-kuan. Uy, dahil kuan guys, Karlan. Ano kay daghan na duma. Kuan. Gikan na ilang Kuya Remix. Mali na. Mana? Bayulit. Kuya Remix dala yung Bayulit tagpanit. Tud manong tulad. Karlan. Dalang nakakal si Ate Esther. Ako sa mo. Gabay naman si Ate. Nagbinutan ko ti ko ini. Ay, very good. Nabirutan ko siya. Very good, kaado. Nabirutan tawag daga. Ha? Kailangan siya. Namo ba ginamos na sino ko anam nang kuan di man na. Namiyan guys na. Karlan. Oh, Karlan. Lagi mo lagi ni Karlan. Nagtung Karlan na ni. Istaring ko na, istaring. Saingan? Istaring. Staring. Ilang nga sa inali. Ah, Sila mo tawag ko Carlan ito kay Staring man. das tagalite mo ni gitawag og staring. Kaya sa mabilit mo kabal eh. Aga. Masas mabilit itong nadyahan. Haman. Tungga dito ba yung mga istorya? Taga kuan ko minul. Aga mo dari kay staring kay lahiman, mag staring maglingkod. Ha? Wala. Staring na nito guys, staring. Ha? Ayab. Nantalin to staring. Nantalin to kamote. Ah, sa. May ano. Kuha. Nag-bring home na pag kamote, Karlan. Bring home na pag ko guys. Nami mo guni sa kanon. Lupig pagluto dani. Sino? Lupig pagluto. Tumahaw. Mo gani. Hindi man ipaan. Ano ba? Ay sud. Ay, kuan kay hang paniud to. Ana. Carlan dito. Karlan o kamuti. Grabe bunga guys ah. Nangka dia. Naulian. Ala gadug bunga ra naghana. Lami tapon ning tamis pa. Di man pud sa tamis ning nangka pang gulay ay ra jud ni. Pang gulay. Nagaganid-ganid do. Tamis mo nagkamadjang na nay. Tago diay. Ha? Saray, tamis mo nagkamadjang na nay. Sa una bitaw guys mahinog gani dani among kamadjan. Nay mato nami. Tay. Te. Dagko na dari ko anay bulang hujan. Habares te alits. Oh. Te, moto nami. Moto nami guys. Maganda na oh, mga tagtindahan. Moto nami guys. A few moments later. Ito, niyo to guys.
Ito tanin dun tanan. Yan na, be. Sa imong sa Ano guys? baboy. Wala, sa baron. Baboy, natag ni mother. Natag ni nanay. Ito na guys, sama nang isabaw, mother. Di na mag-isabaw na dia. Paniud to. Ito, niud to tanin jo. Busog pag mga chikiting. Ito guys. Sinabawang ko baw. Ito. Guys. Kubaw. Sambong blood. Gilata man ka ng mazo. Gilata man ka ng mazo. Pahumok ba? Kung kalbagay. Pati bakag ni humok. Pati ko nung bakag guys ni humok. Grabis pa makadaglatan ga. Antanin jo. Mazo ni ka na pitsay guys ya. Pampadu. Na. Kana ba? Okay, masarap na. Gaon no? Medyo bubbles, mapapalit. Ay ha. Yung bubbles 5. Tapilahan na yung bubbles? 5. 5 pesos. Okay, isamukan man ka. Samukan ko ba to? Day off na ha guys, kay Domingo. Family day ron. Amarong family day. Kaso mga chikiting wa pa nangaan, mga busog pa kuno sila. Bigyan nangaan pagpaan. Dai. Kimiat. Kimiat na wa man. Kimiatin. Na. Dali na kimiatin. Che. Ang garas kimiat guys. Na. Okay, matog. Kasara ko sa isa kasi managas mag-inom og turmeric. Depende sa gunson kay maotlay kuno tus lawas maka anemic. Ano nay? Minsan nay kasara kuno isa kasi mana. Nay adlaw nga. O paano jud guys. Kasara jung buntag ano. Nanta dia. Buntag uton guys. Napsabdag dahon. Ano mo sa bunday? Ang patanding na ni. Unod. Hindi. Humanam kong laba guys. Sa Domingo may hanting laba. Kay pay lugar. Ulay nga adlaw makalabat kung ginagmay. Iyaw. Manilang babos pa. Madiga mo. Ako. Dungag. Mga tuyas, malaba mas lamasalin na mauna kay. Anog Domingo guys, gamay-gamay na lang dyan paghanglabahan. Mga uniform na lang po mga puti ni Kuya guys. Kuya guys. Ilan na lang mga uniform yung puti. Dali na dahil, takya. Takya. Ano? Niuto sa mi guys, niuto tanin dun tanan. Hukas ko kainit, hukas ha. Halimuot. Halimutan ko na siya. Huro-huro dari hangin guys. Naghuro-huro hangin, pero init siya guys. Bukad agad law. Nahuman agad sa kuglaba guys, mga puti. Yeah. Nagabanto na dito. Hay nagazid na guys. Mahurot agad mga labanan guys. Og Domingo. Ay Domingo ramay hang lugar rin taong makapanglaba. So gani guys, kapahuway kog Domingo. Makabanding na mga chikiting og Domingo. Asa ka? Mato na pad may ugmas. Maribuhok. So travel may ugman. Puhon. Majog panahon. Ta? Hindi ko gaman bay. Ni? Kuya. Kanawag yun sana na ni mo ilang mga habaw. Imo nagikalat to ha. Mura bugnos wakwak. Yung sana ni mataan eh. Ikaw gazad. Bajihak ka. Bayot ka. Ikalat na ni mo ilang unlan ng haba. Yung kuraan dyan iskimiyat to. Mura ba kilay turo? Hoy, ako si Turo. Tanda ko ba? Insa? Ako Turo. Ha? Ako Turo. Lagi Turo. Turo ko nung siya guys. Ang bay. Uli na to ilang maulan si kuya. Kaya uwan. Uli na. Tawag ilang mga habo. Imo nagipangkalat. Hala ka iktang nga sa maguwang ron. Diyan ba? Ikaw na yan. Gusto na si Kuya. Garaan ka dyan. Sa una guys, inyong na kuanan na ninsa. Pag upami nag-vlog, arang kajungit. Karoon, grabe ng katabian. Bayot naman ko. Nabayot na ka. Wala, nabayot na ko na siya guys. Dako na ho. Di na bayot. Mabawo kimiyat. Nabayot na skimiyat guys.